RMN Listen Read Anodan Basket Edition Basket Edition. Mayong hapon kasamang Bernard! O mayong hapon sa itong mga suking tigpaminaw. Ang atong putahe kasamang Bernard karong hapon na chicken curry ni mga kasama og kompleto ni naay carrots, naay gata og ahos, bumbay uban pa mga ingredients mga kasama og naa pa jud ang presko nga paa sa manok. Nayo sa kabalay din minog DXDC. Okay, mayong hapon yan mo, ma'am. May hapon, sad. Kinsa may pangalan nato, ma'am? Mary Ann. Ma'am Mary Ann Anunciado. Anunciado. Ma'am Mary Ann Anunciado. Pila may edad nato, Ma'am Mary Ann? 20. Ha? 20. 20 years old. Bata pa niya, ha? Pero gapaminaw jud siya kasama o kasama Bernard o DXD si Armen Davao. Ma'am, mamutan akong ano ganan man jud ka maminaw og DXDC. Unsay naa sa DXDC? Tungod kay nindot kay sila mga balita tapos kuan updated pud mi ka maminaw sa Facebook, sa radyo, ug uban pa. Kisay kailan nimo sa DXDC? Si Don Palayaw. Okay, salamat pud kaayo sa imong makanunayon nga pagapaminaw og tungod niya kasama nga Bernardi nato langanon ato nang itunol ang atong panud-an ngadto kang Ma'am Dawata, ma'am. Okay, gidawat na jud ha. Ako ihatag ang panahon di ani mo unsay mensahe nimo sa imong mga silingan. Thank you po. Salamat po daring panood-an. Okay mo to mga kasama o kasamang Bernardo to nga napahalipayan sa itong panudan karong hapuna diri sa may Acacia, Barangay 11-A nga siyudad sa Davao. Alang sa panudan Basket Edition, si kasama nga Don Pulayaw, Tatak, RMN! RMN Listen Read Anodan Basket Edition Basket Edition.